So hi guys, so karon magtudlo ko og months of the year in Japanese. Ang January sa ilaha, ang Enero sa ilaha, ang Enero is Ichigatsu. Ichigatsu. Tsu. Tsu. Ichigatsu. So ang Pebrero mao ang gitawag og sa Japanese ang Nihongo dewa Nigatsu. Nigatsu. Ang ikatulo Marso, ang March. Ang Marso mao na siya gitawag og Sangatsu. Marso sa Bisaya. So proceed ta sa April. So Shigatsu. So ang ikalima nga buwan sa Japan, ang May sa Japan is Gugatsu. So mao na siya May sa Japan, Gugatsu. Ang June mao na siya gitawag sa Japanese og Rokugatsu. Mao na siya Hunyo sa Bisaya pa, mao na siya gitawag og diri sa tuwa sa Cebu, mga Bisaya, so mao na siya gitawag og Hunyo. So sa Hinapon mao na siya gitawag og Rokugatsu. So ang July, so puproceed ta sa July. So ang July gitawag diri sa Bisaya og Hulyo. Sa Bisaya, Hulyo. So sa Japanese mao ang gitawag og Shichigatsu. Mao na siya ang July, Hulyo. So ang August, Hachigatsu. September kay mao'y gitawag og Kugatsu. Siya pwede tawagon og Kyugatsu, di siya pwede Kugatsu. Kuan gina siya, kura gina siya, Kugatsu. Masa kung gamit kag sa buwan, Kugatsu, kura gina siya. So proceed ta sa October. So sa Oktubre itawag siya og Jugatsu. Sa October. Ang sunod ang November, November diri sa Bisaya, ang November. So gitawag siya og Juichigatsu. December, so mo siya gitawag og Junigatsu. So atong balikon sa primero. Itong January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So ang January is Ichigatsu. Ang February is Nigatsu. Ang March is Sangatsu. Ang April is Shigatsu. So kanang April special po na siya guys, di ka pwede mo ingon og yung gatsu.
namo na siya mga espesyal nga dapat pud nato nga mabantayan. So sunod mang May, Gugatsu. Ya, ang June, Rokugatsu. Ang July, Shichigatsu. So ang August, Hachigatsu. So sa September is Kugatsu. Ang October is Jugatsu. Ang November is Juichigatsu. Ang December is Junigatsu. O mauna to siya guys, ta ikaw kay nakatunan sa akong content. So kung ganahan ka nga maka-update sa akong mga hinapon basic Japanese, so binisaya ra, so pwede ra ka mo subscribe sa akong channel kung ganahan ka, para ma-update ka sa sunod pa nako nga mga ma-upload about sa Japanese. Mata ne!